Magtiayon nga nagpailang mga aktibong miyembro sa CPP-NPA sa Eastern Samar, Missouri kang Governor Ben Ivardone. Ang detalye sa report ni Chelo Valiena. Usahan mga regular nga membro. Human sa kapin-usa ka buwan nga negosasyon na kumbinser ang magtiayon nga mga miyembro sa CPP-NPA nga mukanaog sa kabukiran sa Canavid. Ang duha kang Governor Ben Ivardone ug sa mga opisyal sa kapulisan ni adtong Biyernes, Setyembre 30. Ang duha ka aktibong miyembro sa CPP-NPA giila sa ilang alias nga kasamang May ug kasamang Cardo. Si Cardo matud pa usa ka political officer ug squad team leader. Matud sa kapulisan, sakop sa Sub-Regional Committee Arctic, Browser, Elcon Platoon Squad 2. Sa eksklusibong pakikinabi sa duha, ilang gisaysay ang mga labing bugat nilang naagian kadtong pagpamumba sa mga sundao sa Barangay Osmeña Dolores, Eastern Samar ni atong Agosto 2020. Sa 39 kasakop, 17 lang ang nakalingkawas. Gipakita ni May ang iyang tuong abaga nga naigo. Si Cardo naigo usab sa iyang wang tiil. Lisod matud pa ang ilang kahimtang ni atong panahuna. Dugang ni Cardo, nakadesider sila sa pag-surrender, human matud pa wa tumana sa hugpong ang saad nga suportahan ang ilang mga anak. Naluluoy ako kay waray nila magpag-anak nga magsisirpihayera. Dihang nahibawan ang ilang plano nga mo-surrender, gidamatod pa sila sa mga lagyong lugar. Din nga dapit yung sama pa. Panulugan hit Dolores. Dolores na hen. Kuan, tulong nga barangay, ismin nga sikon tulong hin Panrumbay. Nagpasalamat ang magtiayon sa pagdawat kanila ni Governor Ivardone ug sa mga tawo nga niabag sa ilang pag-surrender. Isip pa si unang tabang gihatagan ang yun og kwarta nga ilang magamit. Kasamtangan unang gipaubo sa kustodiya sa kapulisan ang magtiayon. Uban ni Rod Prado ug Lance Gabutin, Chalo Valiena, Balitang Bista.